Welcome sa Takna sa Pagtuon. Sa makausa among ginadapit ang atong mga televiewers kay galahan o mga kaigsuonan sa nagkanilain nga lugar, naga-monitor sa Hope Channel sa nagkanilain pod nga lugar. Mag-ampo ta. Amahan namo nasa langit, kalipay namo Dios pagpadayon sa pagtuon sa imong mga pulong pinaging takna sa pagtuon. Panalangin ni ang mga makigalahan, mga televiewers nga ana sa ilang mga panimalay. Usaha kami sa panalangin ning takna, managtubo kami sa Kristohanon nga kaagi sa ngalan ni Hesus manluluwas. Amen. Ma'am Pinky, atong lapiton makausa atong mga kaigalahan. Asab kami mga hinigugma namo nga mga televiewers, dili kami mapulan sa pagpadangat kaninyo sa among mainiton nga greetings. Happy Sabbath kaninyong tanan ug maayong malipayong Sabado. Pastor Sam. Good morning, Pastor, Ma'am Pinky. Happy Sabbath kaninyo ug sa ato mga televiewers sa tanan nga nagapaminaw sa radyo. Malipayon nga adlaw nga igpapahulay. Happy Sabbath og hinaot nga samtang ato tun-an nasab ang leksyon ika-unom, lesson 6. Daghan na usab kita makuha ang pagtulunan og pagpangandam sa nagakadulong pagbalik sa Dios. Amen. Sa makausa, mga kaigalahan, na atong kauban in takna, si Ma'am Pinky o si Pastor Sam, o atong kalipay sa pagisgot sa atong mga pulong sa Dios pinagi sa takna sa pagtuon. Ang atong leksyon, may tungod kang Esther o kang Mordecai. Atong pasahon atong memory verse, Ma'am Pinky? Esther 4 versikulo 14 nagingon, kay kung ikaw magahilom niining panahona, busa ang kagawasan ug ang kaluwasan makita sa mga Hudiyo gikan sa laing dapit, apan ikaw ug ang balay sa imong amahan mga hanaw. Ug kinsay nahibalo kung ikaw wala pa mahiabot sa gingharian sa maingon niini nga panahona. Alright. So, sa kahimtang ni Esther, no? Ang magtambag niya dire si Mordecai. Sa kahimtang ni Esther, usa siya nga misyonaryo. Pero naay panahon nga naghilom gyud siya. Wa siya magpaila sa iyang kaugalingon. Ang iyang kahimtang critical ni gyud siya. Kay nagapadayag ni siya sa kadaot sa Israel o bisan pa sa iyang panimalay. Sa inyong panguna-una, Pastor Sam, ang misyonaryo naay panahon gyud nga maghilom. As a missionary pastor, ilabi na gyud sa context sa leksyon ni Esther, naay panahon gayud nga ang iyang identity o ang iyang belief iya usa nga taguan, no? Natay mga missionary nga wala naga pahayag ni ini diha-diha, no? It is later on or it will be later on. Yeah. Kay siguro basig may mga prejudices nga mahitabo kung imong i-reveal. Kaya may mga area, pastor, nga wala sila diretso naghatag sa ilang identity o kung mahibaw-an po ang ilang identity, dili naman sila dahil diretso dawaton. Yeah. So siguro may mga panahon gayod nga dili i-reveal ang ilang tinuod nga pagkatao. So, buti pa sabot, ang usa ka missionary, dili pod patagag dasmag. Timing. Pod kay, og haras-haras ka, maayo imong tuyo, pero dili pa panahon, dili maayo ang gawas. Sa akong na-eksperyensyahan, dili tanan nga lugar nga among natuan sa Africa nga open, nga you go there as identified as missionary. Yeah. Dili ka taga-ag permit pagsulod. So anang panahon na murag tourist ba ang uban gani nga ginagamit? Labi na sa mga country para anang mga Muslim country. Yeah. Dili gid sila gusto ana. So we go there as plain tourist. Later on na kung i-allow na sa government kay mutahod bang kita sa pamalaod sa gobyerno. Sa kahimtang ni Esther, sa maong panahon, situation nga
gitambagan siya nga ayaw pagpaila sa imong identity. Basta. Now, later on na lang, Pastor, actually, sa kang Esther, wala pa'y question sa iyang identity primero. Dili siya issue ba? Yeah, dili Oh, issue. dili siya issue. Siguro, sa pag-appeal niya sa beauty pageant siguro, ha? Muna bitaw nga sa mga simbahan, doon ay kapangutanan ako, okay lang ba sa mga young people mag-appeal, Pastor, sa beauty pageant? Ang akong tubag, depende, pero kasagaran gyud para nga dili kita madalas sa daghang mga issues, ato na lang likayan. But if you can stand on the pressure of issues and you can stand on your principle, why not? Why not, no? So, kay in relation sa kinabuhi ni Esther. Esther. Yeah. Kaya nag-appeal man siya dito, of course, sa question sa mga dayan-dayan, sa mga earrings or whatsoever, dili na siya question. She has done it. Kay sa unang panahon, Ma'am Pinky, ingon ana man ang appearance yun. Appearance. Oh. Labi na, asawa sa hari. Oh, beauty pageant, Oh. magpili gud og reyna. So magpagwapa gyud ka. Magpagwapa gyud ka diha. Pero lahi man gud sa ilang kapanahonan kay may mga interview pa man nga may tabo. May mga interview nga may tabo ba ang context dili masabtan pag-ayo sa uban. Pero sa ilang kapanahonan kung i-dig deeper na to, lahi usara tong ginatawag na to nga pag-display pakita sa ila silbi, pero ang kada usa sa ila unsay panawagan ni pastor, ginakuan sila ba ginapatawag sa hari, gina-interview Then interview. separately. Ma'am Pinky, mao na nahitabo sa ilang Esther Adonay proseso. nga Pero nining process, bahina. nawala na dire na sulti. Pero sa atong tema, ang kuan man, dili man diha sa physical nga appearance nga pagdayan-dayan nga diha siya naka-missionary. dili siya Lahi missionary. ang purpose sa Sa kinabuhi purpose ni to siya. Esther. Tungod sa death kwan punto, decree o kanang lisod na ba, doon na nay threat sa ilang kinabuhi o sa iyang pamilya. Oh, kung may tabo na siguro diya, Ma'am Pinky, nga adunay threat sa imong life, sa imong family, sa imong mga relatives, you have really to do something pod. You have really to act. So you have to conceal in order to, pag-disguise lang para masave nimo ang imong kinabuhi. No, ang sa ingon ani nga sa kinabuhi ni Esther, ang ato siguro nga i-consider nga later on nagkuan siya, gi-reveal niya ang identity niya Kung panahon na. sa panahon na tungod ang iyang silbi ama-ama nga iyarapod nga cousin nga si Mardukio, mao na may naghagit niya nga kung dili nimo buhaton kini, daghan ang kuan ang mga angin, ang tibuok gayod nga kaliwatan sa mga Hudiyo, mga hurot. So apil ka og ang imong pamilya. So pag ingon ni Mardukio kanilang apil ka og ang imong pamilya, si kinsa may pamilya ni Siya, ni Esther, si Mardukio. Mardukio. So apil gyapon sila. So na may tagna pastor sa Bible nga later on mao ning hinuktukan sa atong mga katawhan siguro. Hinuktukan sa mga kaigsuonan nato nga later on, while this is a very very alarming prophecy, mao gyapon siguro ning mitabo sa ulahing kapanahonan, Ma'am Pinky. Especially may threat bitaw kay dili gud kalikayan nga dunay mga tao nga kana bang masina. Doon na gyud kasina Na may nila. kanang giingon nga history repeats itself. May puruhan, so kaning kinabuhi ni Esther, posible biya giding mahitabo sa katawhan sa Dios sa atong kapanahonan karon, when the right time will come, nga dunay mga kabalaka nga pamatsyon kinsa ning mga tawhanan ni nga mao hinungdan Persecution. persecution. So mao na nang panahon na nga di gid ta mahadlok, di ta mo sibog sa pagbarog sa kamatuoran. Mo na gingon ni Queen Esther nga, if I perish, I perish. Ana gyud. Grabe ang iyang baan. Kuan siya. Sa maong kuan pod siya, doon na po'y proseso pod nga naimo. Kay igiampo pod siya. Ang Pag-ampo ang puasa. expression niya to sa courage. Courage nga whatever, as long as if God will allow, ano siya, I perish. Pero nining bahina sa kaimtan ni Esther,
missionary pastor si Esther. So siguro sa kinabuhi sa mga missionary na ay mga circumstansya nga dili ta mahadlok. Yeah. Di kita madlock. And if it is necessary to, say, give our life to it, we will do it. Mo ni challenge, Ma'am Pinky, nga ang halos tanan dili makahimo niya na. Doon ay gugasibog. Pero nining kapanahonan, si Esther, very courageous siya, maisugon siya. Pwede man to niya siguro, Pastor, doon ang istorya lahi, pero tanaw na to ang other side, bang wala mahitabo, pananglitan, wala nagsugot si Esther. Pwede man siya siguro nga makalimod. Pwede man siguro kay Rayna gud siya. Ha? Pwede, pero dili man ang paggiya sa Ginoo. Oh, of course. Oh. Mahibawaan man dito. Kaya nguban nga mga Hudiyo nga pamatyon, butang talang ingon na ang picture. Nga wala siya nagpakabana. Unya, paabot sa panahon nga mo to, may decree na pamatyon ng mga Hudiyo. Aka na imong Rayna daw, Hudiyo na oh. Oh. Wala ba yan nakahibalo nga daghan Ma'am Pinky? Mao laging Sila ra. mahibawaan. Later on na sa atong pagsabot sa istorya ba, kung nagdumili siya sa iyang role, later on, maapil gid siya kapatay. Kay katong giingon sa iyang cousin si Mardukyo nga ma-identify ra man gyapon siya eventually. Mailagid siya, Ikaw mailagid ka later on. So sa ato mo gihapon ba nga, di gid ta ka-deny. Usahay may mga kaning sa ato ra karon pastor, kaning Sabbath problem for example sa atong mga estudyante nga dili sa atong tulunghan. Usahay masubo ba kita ni anak kay naay mga tao nga gusto gid mustan mga estudyante silbi. Pero doon na po yung mga estudyante nga dili kay ingon man ang mga maestro o maestra diha nga kana si Kwan pareho kauban man mo na nga nung okay lang man siya, mutambong man siya. Wala gina ang problema sa ikaw church. Kwan, ikaw dili man. Mana siya, mana ang, kung ang tao na siya right relationship with his God, magpabilin siya nga missionary. Pero kung dili right gani, compromising. Ang gawasan na. In other words, Pastor, bisag estudyante di ay, pwede mahimong modern Esther sa atong kapanahonan. Nga mustan, gid ka sa truth, liwala sa threat, dili na to i-compromise ang atong nga prinsipyo, no? Message ni sa that's modern Esther. Modern missionary. Esther, modern. So si Esther, wala siya nagpa-identify nga Hebrew siya. Until, first, sa primero. until nga panahon na gyud ni reveal. Wala siya. Actually, dagan man ta sa maila, Pastor, nga dili ka kaila diretso nga kuan siya nga Adventist di ay. Dagan mga tao nga kuan nga mga taas ang ila nga mga kuan sa syudad. Adventist di ay sila. Later on lang nimo mahibawan. May baluan. Hilom lang. Hilom lang nga kuan. Tungod kay naman po yung mga factor sana. Kung early part niya may baluan, may mga prejudices man god. Premature ba nga revelation. Prejudices sa tao. So mawala ang imong pribilehiyo pod tungod sa panghingabot pod sa uban nga tao. Mo nang usa ka point, Pastor, sa atong lesson nga ibutang yun nato sa atong hunahuna nga whether we like it or not, bisag tinuod gayod ang atong pag-alagad sa Ginoo, naagyoy mga tao nga manghilabot. Naagyoy di ay. Nagyod na siya kay wala man nagpasabot nga ikaw matarong o maayo imong connection, relasyon sa Ginoo, libre ka na sa panghilabot. Hinumdumi nga the stronger ang imong relationship sa Ginoo, the stronger pod ang moabot nga pagsulay nimo. Yeah, tinuod ka na. Wala nga ang filosofi sa uban. Aya lang ta pagka-Diyos nun. Sa dalaga pa ba nga may pagka Maginoo pero may pagkabastos. Ano nga filosofiya. Kani bang kuan pastor ba kining sanglitanan ba ni Esther? Murag maibigin ni pamalandungon sa atong mga batan-on karon kay sa kahimtang ni Esther bisan pa gani ibuhis na iyang kinabuhi. She stood for the right. So sa ato mga batan-on karon naa sila kahadlok og pagduha-duha. So hulga pa lang sa maestra or sa empleyado o kanang employer
nga digi ka mo simba o di gani ka mo eskwela Sabado. O saan man nimo pagpasar Failure wa kay ka, grado. failure ka, wa kay grado. Ug di ka mo trabaho og Sabado. Makulob imong kaldero. O asa may imong palawihon. So, it is a matter of, testing Choice. our faith in God. Kaya kung wa man tingali ang Dios gipasagdahan, kung mubarog lang gyud ta Sakto na. in favor of the Lord. Kada lang gyud nga ang lisod lang gyud ang number 1 raman pagsugod. Usa gyud tinuog na siya Ma'am Pinky. Actually, experience na nako Ma'am Pinky sa kaeskwela ko pastor sa kaniadto sa Catholic school. Ang problema gyud number 1 ang PE Sabado. Ang ROTC kay sa una may ROTC man Sabado. Dayon kung mag junior senior na ka ang imong mga major subjects kay kasagaran nga gatulo especially sa accounting kay accounting major man ko Ma'am Pinky kaniadto sa pag majoring na Sabado man. So sa PE ang akong gihimo naghangyo gyud ko sa maestro nga i-exempt lang yun kay Adventist. So mayor to kay nadala ra gyud, nadala ra ba? Gitagaan kog project dayon gipasayaw lang mi Ma'am Pinky ingon niya okay didto gid sa stage pangita imong kauban basta ikaw ang graduhan ako bahalag barkada nimo nga kamaora ka mo sayaw og folk dance duwa ka folk dance. So nagpatabang ra pud ko sa ato ra pud mga young people gitabangan ko nila kapasar ko pastor sa ako PE pero dinhi naman sa ROTC karon. Abi nimo grabe gid nga hagit ba. Giingnan ko sa Madre. Ingon niya nga, Mr. Pagunsan, I was advised that if you can create another company, sa company, we will offer another kuan sa imo another section on a Sunday. Kay Sabado man gid ang kuan, ang ROTC. Imagine ka mangita ka usa ka kompanya. Ang usa ka company duha ka platoon. Dili na basta-basta. Abi nimo unsay akong gihimo? Gi-present nako sa AY, nagampo mi, nag-gather mi og mga karaan nga kuan nga kalendar. Gipang-printahan na namo dayon, gipang-post nako sa kuan kay nananghid man ko, gipang-post. Okay, you have 1 week to kuan kay mananghid man ta. Pangbutang namo nga anybody nga mo kuan, mo offer sila og Sunday kuan, ROTC. Karon kay daghan man pastor, wala mi nasayod kay of course kay kasagaran naga-eskwela mo board and lodging. Unya kay Lunes pa ingon sa Friday hurot-hurot na baya ang kuan. Ang konsumo. Sumuuli na gyud pagka Sabado. Unya mas ganahan sila nga Domingo ang ila nakakuha mi og usa ka company pastor more than that. Duol gyud batalyon. Na offer gyud ang Sunday. Sunday. Okay, nakuha nako ang mga iglesia ni Cristo ug ang uban daghan nga mga Catholic pod nga mga tungod kay basta Bernes na may magsabado pa manggug ka wala na sila konsumo so muuli gid sila dire na sila sa Domingo and maora gyud tong milagro pastor ba nga nahitabo basta mo stand up lang gid ka mo stood up gid ka so it was offered naka-graduate gid ko Ma'am Pinky. Pero on the other hand dire karon sa diha na nga sa akong anak na dire sa Liceo de Cagayan University ang major subjects Sabado gyapon akong giduulan gyud ang mga kuan, ang mga head. And by God's grace, gihatag nila. Kay naghangi ug ko sa ila nga, ma'am, non-sectarian man ang Liceo. So, it was offered. The same with my daughter. Gitagaan sila og kuan, Saturday exemptions. Okay. So we praise the Lord for that. Basta mo stand up lagi ka. And a lesson sa ato nga mga young people. Ang punto diha nga ang imong relationship ngadto sa Dios that will lead you to firmness or relax. Kung firm ka because of your relationship with God, God also will do something. Di po siya magpabaya nimo. Kaya ni Esther, ang atong leksyon nagpadayag nga God protected her and her family. Sa iyang move. So, ang protection sa Ginoo na saya. Una nga mga kaagyan nato, mga estudyante, na may mga estudyante pod nga
Muskwela po sila. So nalibog hinuon ng teacher. Kamo na siya Ug nakahatag bisag og pa sa kabigaw. pagtrabaho na gid pastor. Mampingki ako na lang ikuan sa ato mga kaigsuonan dagan ang wala na sayod nganong nahimo kong pastor. Nakatrabaho na unta ko pa after my graduation. Pero ang akong problema Sabado. Oh, so dili man gyud nako puli ang ako nga actually dili gyud Sabado nga Sabado gyud sa Sabado. Friday night lang gihangyo lang ko until 7. Gamay ra gyud nga oras. At first, primero ay ingon na to, tolerated, no? Pero gakuba-kuba akong dugahan, pastor. Kausara gyud na konsensya gyud ko. Pero dagan gyapon ko simba gyapon ko. Pero sa ikadua dili namang di gyud nako makaya. I resign. Gihangyo nako sa office of the mayor siya. Nako, mayor, dili gyud pwede ka sayod ba ka nga Adventista ko. Nya kay ang among mayor Baptist man. Ingon niya, bao bitaw na dili man na siya Sabado gyud. Bernes pa man na sa gabi, ikaw gyud kidagan kaayong mga tao pa ba. So yun ako nga dili makaya mayor. Amo to nag-resign na lang ko. I went to Mountain View College to study theology. Mao na yung reason, ma'am. Because of Saturday. Lahi man po ang akong madumduman nga istorya. Nag-change ko sa akong rest day from Sunday to Sabbath. Diha na ko sa employment na. Okay. So pag request na ko nga ibalhin ang akong day off sa from Sunday to Saturday, react ang akong mga kauban. Oh. Oh, nganong Sabadista day ka karon? Ay sa pabandi ay nga ang sa mga Adventist correction. Ang mga Adventist raman ang nagbantay sa Sabado. Okasyon ako to nakaminsahe ko sa ila, nagtrabaho ko sa sa Pickup dito sa Mangangoy, Surigao. Nga ingon ko sa ila, ang tinuod nga adlaw nga ipapahulay mao ang Sabado. So that was, I understood now, that was an opportunity for me to become a missionary. Missionary during the time. Okay. So anang panahon na nangahibulong sila. Isa nga dili magsilbi nga ang imong rest day ibalhin kay mo na naandan nimo nga kuan. Kun dili hangyo lang na nako. Total kung dili pud mosugot ang manager wala problema. I am ready to resign from my work. Daghang yung ka madawat nga feedback nga mao na sayang kay trabaho, panginabuhi, ibalog relihiyon. Yung ko kung dili ko ninyo tagaan sa akong request, prepare na akong mind. Ang Ginoo na hibalo. Abi nimo human sa akong ampo og fasting nga ako pumadumduman sa kahimtang ni Queen Esther. Wala imposible sa Ginoo. Amen. Oh. So pag ingon sa manager nga kagamay man day ana imong request. Okay. Kagamay sa imong request. Dili ka namo ma-release tungod kay namay sila word nga gigamit indispensable daw ko sa work. Okay. Okay. Wow. Atong panahon na wala pa mga computer nga gigamit. So kanang mga accounting work nga tag 26 to 22, 24, 26 columns sa mga figure. Oh. Murag di ko katuo nga ako makatype ba. So, that was, makaingon ko, that was a testimony nga the Lord was using me. Yeah, Nga, praise the Lord. Oh. daghan ditong nahibalo mahitungod sa mga Adventist. Kung mo barog ra gyud di kita mampingki, motabang gyud ang Ginoo. Oo, sigurado. Tabang gyud ang Ginoo. Okay. So, nining bahin sa kinabuhi ni Queen Esther, naay panahon nga siya naghilom. Pero sa pagkinanglanon, iyang yung gihimo. Yang gihimo. O sa mao nga time for revelation yun, o kinsa siya, ang Ginoo pud nagpabaya sa iya. Amen. Oh. Protection. So ang punto, mensahe sa ato presente nga makatawhan sa Dios, ang atong relationship sa Ginoo mao number one nga modiktar nato panahon sa paghilom o panahon pod sa pagsulti. So atong lig-uno atong relasyon sa Dios. Salamat sa panahon atong nabatnan sa pagtuon nga pinagi nini kita man nagtubo sa Kristohanon nga pamaagi. Atong ihatag ang panahon sa awit. Huwag mo balik si Jesus dinhi sa kalibot kuhaon og lalinon ang nagtubo
sa tumanunta ang tanan sugon niya samtang may panahon pa ato ng isang iyaw ang mga pulong niya kay hapit na hukmi ang kalibutan ta magmadasikon kita aron di ta panila. Dalaygo na mo nga Diyos, daghang kay salamat nga bisan pa sa kapitos sa among mga panginabuhi, ikaw nagahatag ka namo og usa ka pahinumdum pinaagi sa adlaw nga igpapahulay diin kami makasimba ug magaila kanimo nga among buhi nga Dios. Ako nagampo nga ikaw magapanalangin sa tanan namong mga kaigsuonan dinhi sa sulod ug sa gawa sa nasod. Ang himaya among ibalik kanimo pinaagi sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen.